Basta ang Ginoo na gani mo'y mulihok, why imposible. Tuo mo o dili? Niya ka ng imong naong, mapwede pa ka ng usbon sa Ginoo. Dili sa tingali. Kay iya man ang hinimo. Ang Ginoo, mga igsuon, gamhanan gyud kaayo. Mao na sa atong unang pagbasa, bisag gipriso si San Pedro, gigwardyahan, gikadinahan, yanor kay siyang gipagawa sa anghel nga wa gyud kabantay ang mga gwardya, naabli ang mga pultahan, natangtang ang kadena. So kung buot gyud Ginoo nga dili mamatay si San Pedro, di ra gyud siya mamatay. Pero namatay gyud siya sa katapusan. So pagdakop niya, mga tuig 40 to tingali, mao toy pagpatay ni Santiago kaning atong patron. Pagkapatay gyud nga gipunggutas liog ang atong patron Santiago Apostol, gisunod dayon unta to si San Pedro, atong gipriso sa dayon siya. Pero giluwas pa gyud siya sa Ginoo, gipaabot pa gyud siya sa tuig 64. So mga 20 ka tuig pa nga nagsangyaw si San Pedro kay gibuhat to sa Ginoo tingali, kay siya man maoy gitudlo nga una natong Santo Papa. Kinahanglan usa nga iya usang palig-unon ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kay matud pas Ginoo, ikaw bato, dinhi nako tukoron ang akong simbahan, nga bisan gani ang kamatayon di gyud makabuntog niini. Si San Pablo usa sa mga naglutos sa simbahan. Iya sang gipamatay gani si Esteban, ang atong unang martir. Wala pa mamartir si Santiago, si Esteban gimartir na. Siguro mga few years pa lang gikan sa tuig 33. Gipatay dayos Esteban, usa sa mga 7 ka dikon. Si San Pablo adto mo'y nagbuhat niya, iya dayong gipanglutos og maayo ang mga Kristiyano, ang mga nagsunod ni Hesus, hangtod nga pagbaktas niya nga tupadong sa Damasco, mao na lang to'y kinadaghanan nga gitaguan sa mga nagsunod sa Ginoo. Di pa man to Kristiyano ilangan, mga followers of the way ang gasunod sa maayong dalan. Didto siya gihimamat ni Kristo sa dalan. Naigo siya tong hayag kaayo na murag kilat, nahug siya sa iyang kabayo o nabuta niya, nakadungog siya sa tingog ni Hesus nga nag-ingon, Saulo, Saulo, kay Saulo pa mo nayangan so na nganong gilotos mo man ako. Siya, kinsa man ka Ginoo? Ako si Hesus nga imong gilotos. So nakasabot si San Pablo nga ang mga tao daing gasunod ni Hesus, kung iyang lutoson, si Hesus mismo mao'y iyang gilutos. O nang nahimo sad siyang sumusunod ni Kristo, og siya gitagaag misyon na mosangyaw sa dili mga Hudiyo. Apil na ta dinhi sa epekto siyang pagsangyaw. Mga igsuon, kining duha na nga martir, tuig 67 na martir sad si San Pablo, giputlas liog. Pero lahi kayo silag batasan sa dihang gipangpatay na sila. Si San Pedro, kalma ra kuno kaayong niingon, ayaw lang kong ilansang sa cross nga ang akong aris babaw, kay di ko takos nga sudongon nga murag akong master si Kristo. Baliha lang ko, ako lang arilas ubos. Hangyo sa pudsiyana. Kani sa kuno si Santiago, sa dihang gimartir siya, naglakaw siya padong sa lugar diin putlan siya siyang liog. Purti sa niyang kalmaha,
niya malipayon ug mahigugmaon kay gnaong nga hasta ang nagkiha niya ba katong ilang gigamit nga maoy kunuhay nagbutang-butang og kaso niya na converter samtang naglakaw sila kakita siya ba nga kalmaha sa akong kiha oy na converter og nikalit og proclaim nga mupanig nako sa tinuhuan ni Santiago. Giapil siya putol iyang liog dito dunga ni Santiago. Na martir pod. Siya'y nagkiha, siya na martir. Kaya nga naman, sa dihang gimartir si Santiago kuno, kalma man kay gnaw. Malipayon kay gnaw. Lingi ako no imong tupad. Ingna malipay kag martiron ka. Ambot di ba kata mag kisi-kisi kag karatol na to siya kay padong nakaputlan na si imong liog or ilansang ka sa cross. Mao sa to si Esteban gibato mo to siya. Pagbato na niya padayon ra gisag ingon tanawa ang langit naabli. Nakita nako ang Ginoo ug si Hesus nga nagbarog sa kilid sa amahan. Batuon mita siya mayo. Pagdayon na ginyang kamatay ningon pagid siya Ginoo ayaw sila pakasada sa akong dugo. Nindota, no? Maunay kinabuhi sa tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Dili mahadlok sa kamatayon o niya dili sad masuko sa kaaway. Unya, kung naan na taaning maong kinaiya, mudaog yun ta kay panalipdan tas Ginoo. Natanawa si San Pablo. Gasuwat siya ngadto ni Timoteo sa ato ikaduhang pagbasa karon. Ingon siya, niabot na ang takna nga akong iula ang akong dugo. Padong na siya ba? Padong siya patyon. Dali-dali siya gasuwat. Nga ningon din siya, nahuman na nako ang akong kaning so tiyang giingon diri. Natapos na niya ang lumba ba to? Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Mao di ay ang lumba di ay nato. Ang lumba nato mailhan o kinsay midaog basta moabot kas imong kamatayon nga ang imong pagtuo imong giampingan. Lingiya imong tupad. Ingna, kumusta imong pagtuo? Kay daghan kay nato, di kaabot sa kamatayon, patay ng pagtuo. Sama anang mga magtiayon, unsa may ilang pagtuo, sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Pero pagkadaghas nag-divorce, pagkadaghan sa nag-separisyon, wa kaabot sa kamatayon, ang ilang pagtuo nga sila asawa, ang ilang pagtuo nga sila bana, wa na. Namatay na sa ato pa, wa kadaog, wa kabuntog, wa kahuman sa lumba. Pagkadaghang pari nga nisaad nga Katoliko ba? Katolikong pari nga nisaad og silibasi kanang dili gid mi makig sex og babay or same sex, celibacy, chastity. Mao man ay meaning ana. Wa kahuman oy, daghan kayo ambot kaning nagwali, makahuman ba kani? Ang uban ang guwa nas pagkapari, wa pa mamatay, ni guwa nas pagkapari kay nagminyo. Ana, ang pagtuo nga among gihuptan wa mapuy Muna, makahuman tas lumba o mahimutang successful basta namatay ta ng atong pagtuo na agyapon. Kanabang dili ta masuko, dili ta mahadlok sa kamatayon.
Kinsa man ron sa atong mga politicians ang padayon nga nagkupot sa ilang pagtuo nga gihigugma gid nila ang Pilipinas, naas mga Marcos o naas mga Duterte's group o naa bakas Pinklawan, Dilawan. Kana bang pagsugod niyag ingon, ako mudagan pagka senador, pagka gobernador, pagka mayor, pagka barangay kapitan, pagka presidente, pagka vice presidente, pagka congressman, kay mualagad ko sa atong nasod. Unya inig kapili na nila, mutuo dayon sila nga sila gitawag nga mualagad sa nasod. Nya kanang maong pagtuo, puy ana nila bisag unsa pay mahitabo. Naakaha ron diha sa atong gobyerno. Panid-ila na ninyo. Pero kanang magpaling-paling, paling-paling, nya tagaag kwarta, mausab na yung desisyon, naidaghan diha, na social media. Ang uban gani ron, gibuhat, mausa ni nakanindot sa social media, kay ato manggong ma-review ang kaniadto o ang karon. Na ada mga senador nga kaniadto, hala, atake gyud maayo sa Marcos, karon nagdaig na sa Marcos. Kaniadto sigig saway aning juvenile law, nganlan paniyag BOGO ang author ana, pero karon iya nang gidaig ana man gipakita man murabag siya sa ni unay og kontra sa iyang gisulti. Naidaghan ana unsa may unang rason, kwarta. Basta tagaag kwarta, mga usab dayong desisyon. Si Judas nibudhi ni Jesus na usab iyang desisyon kay gitagaag kwarta. Ang mga sundao nga nagtan-aw pagkabanhaw ni Jesus, ni report nga nakakita silang nabanhaw si Jesus, gitagaag kwarta na usab ang ilang mga gipangsulti. Imo na sang tupad, lingi aing na di ka mausab og tagaan kag kwarta? Di mausab? Mga naong ninyo. Kani kang pari iron nga nagmisa, di kani mausab og tagaan ig usa ka malita. Ambot lang. Kamo ang sa inyong gituhuan, nga sakop mo aning atong simbahan o dili? Nahigugma mo sa atong simbahan o wa? Niya, kumusta mang inyong pagpalit sa raffle ticket? Panagsara, hadlok man magantos, hadlok mamatay, palit yung mayo. Salamat kayo ha, kaya nga atong halin sa atong raffle ticket, niabot nag 32,107 ka slots, ticket. Salamat. Nindot kay ning paspas nagjutay ang pag-increase. Tingali ni Kogi sad mo hastang ato mga online parishioners, no? Magantos gyud ay ta ug moagi gid tas pag-antos aron makita nga ang atong pagtuo nagmalampuson. Moagi gid tas pag-antos. Nakabati ko sa statement ni BP Sara nga lingaw kay paminawon, ingon siya, kinsa bagod tao'y maka-kontra ng Bongbong Marcos nga ligon man kay na siya, ila man ron tanang gahom, naapagid nila ang tanang kwarta, kining ako, dawat-dawat ragid ni. Murabag siya dakdakan pakagdaghan kaing kaso, kaning ako, dawat-dawat ragid ni. Murabag pasabot ba nga, sige lang, hilamos lang gining ako, hilamos lang yun. Nga ingon din siya, pero makabalos gani ko. Murabag nangandoy lang siya ba, pero makabalos lang gani ko. Ambot sa iyang pasabot ana, no? Nya ni katawa siya maayo. Pasabot ang sa ako lang nabasa, isi politician siya. Bisan pag gidakdakan siya daghang kaso, gidaot siya maayo,
ipa-impeach siya, ipawagtang siya sa iyang serbisyo sa gobyerno, in short, persecuted, maltreated, di siya muundang pagpangalagad sa nasod nga iyang gisaaran na pangalagaran. Dili siya perpekto, dili sad siya ingon nga why anomalya. Di man sa tamingon ana kay i-hearing pa man aron, i-trial pa man ang iyarong kaning petition sa iyang impeachment. Madako man og magamay og naghimog gyud siya anomalya, kinahanglan gi siyang tagaan og hustisya. Apan ang nakalisod kanang ato ro mga dagko kayong mga leader sad gikan sa presidente ngadto uban nga naa say mga anomalya. Wa man gyud gi-accuse si BP Sara nga ang iyang ganing anomalya related sa flood control. Ang sikat kaayo nga trillions of pesos ang nawa. Wa sad siya anomalya nga related sa adtong nangawa nga mga trillions gikan sa PhilHealth o billions gikan sa PhilHealth, gikan atong mga gold nga gipamaligya, gikan atong mga unprogrammed fund nga nangawa nga billions adto, abit ang trillion na tingito, wa man siya maapil ana. Kinsa man ang ato sang imbestigahon adtong mga trillions nga nawa, nga ang iya millions ra man ni ang imbestigar. Ato sa tatong imbestigahon, kadto sila mo'y gasigir og likay-likay. Sila ang nagsigig usab-usab sa ilang desisyon aron di sila masakpan. Pasabot na makak na sila sa ilang gipanumpaan nga mahimo silang tinuod nga alagad sa atong nasod. Nangawat sila. Og karon ilan ang gitabunan ang ilang pagpangawat og di sila gusto nga ang atong nasod ang ila kunuhay gihigugma sa pagdaga nila sa politika, ilang tinud-on og alagad hangtod sa katapusan sa ilang termino. Hadlok na sila kay nga naman ila namang gihudas ang ilang kaugalingon, nangawat sila sa atong nasod og di sila gusto nga ang atong nasod, kitang mga kabus, kitang mga katawhan mahatagan og gitawag natog hustisya sa ilang gibuhat. Kadtong gipamatay nga mga bata didto sa Leyte, o kadto pang namatay nga basketball player, naay daghan nga nagsigig sulti, kinahanglan mig hustisya sa maong hitabo. Nagkinahanglan mig hustisya. Kinisang dako kay korupsyon sa atong nasod, mura tag giduslat og kutsilyo nga nagsigig agas ang atong dugo, kay ang atong life support kana man yung financial nya trillions na sa atong kwarta gikawat, mura sa tag naghemorrhage, mura tag gidunggab nga wa gyud tambali ang samad, gasigig agas ang samad sa atong nasod hangtod ng luspad na ta. Daghan na kaayong mga wa roy hapit kaon, wa na mga trabaho, wa na ka eskwela't tarong, wa na gani mapatambali tungod sa pagpangawat ni ining dagkong mga politicians nga wa na magtamod sa ilang gipanumpaan. Mao nang magampo ta, hatagan unta sila og kaisog sa pagtuman sa ilang katungdanan, o kining mga isog na karon nga nagpabiling gitawag natog brave persons, sama anang nagclaim nga brave senators, di unta sila mo give up. O kinisang mga hudas nga mga politicians magbag-o na unta, sama atong nagkiha ni Santiago, mahimo unta sad silang buutan, sama ni San Pablo nga naglutos sa atong simbahan pag sinugdanan, nahimo sad siyang apostol sa maong simbahan. Hinaut unta kini mga hudas natong politicians, mahimo sad nga mga buutan nga politicians para sa kaayuhan sa atong nasod. Naa man gid nang conversion. Doon naman sa ganitay sunod nga selebrasyon, the conversion of Saint Paul. Ano? Nindot na siya. Lingay mong tupad ing na di ka kamahimong hudas.
Basin og nisaad ka nga hangtod sa July 25 mamaligya jud kag raffle ticket unya imo na nang hunongon kay gikapoy na ka. Basig nisaad ka nga hangtod July 25 magsigi kag palit og raffle ticket unya karon moundang na ka kay gikapoy na or nasakit na ka. Hangtod gyud nas kamatayon. Ngagwa na jud kay kwarta ika July 25 wa na jud kay kwarta ing nadayon natapos nako ang lumba. Nindota no?